Guys, may hapon. May hapon. Ano ni resulta sa freezing rain. Ice kayo ba? Na, saan ko nasa makalakaw, ana? Paman, alas 3 pa man naman, alas 3. Alas 3 pa man naman doon. Oh, tingnan mo, ice. Kini siya guys, ice ni ice. Ang windshield doon, di mabuka. Isag-isprihan pa, oh. Isag-isprihan pa. Oh. Push. Natay ice makuha din. Oh, ice oh. Iskan kadugay pa, ana, makuhaan pa ki ay. Sus. Hala. Muni, kuhan, muni ginabuhi ko ng taon. Ay, ay, lamig kay himo no halo-halo. Oh. Yes. Ah, windshield ay. Ayos ko nili niwa. Taon mo ni ron. Kabaga. Iwa ang basket na ni ron. Ice ni ice oh. Ice. Oh, ice. Ice. Nakatuos na. Pumunta na akong kinaskusa. Skiliputan na eh. Pila mo na ka minutes. Freezing rain, ha? Unsa man nagapiti-piti? Ha? Unsa man Piti nagapiti-piti? sa kuha. Ano lang sa... Sino na? Sa dahon? O sa kanang sa... Sa kahoy? Dahon na nga eh. Ala, oh. Ha? Okay. Nanggahi. Oh my goodness.